Mga kapuso, hisgutan ta ang kamahinungdanon sa pag-atiman sa ato ang mga kasing-kasing. Busa karong buntaga makauban ta ang presidente sa Philippine Heart Association Cebu Chapter, Dr. Heidi Yadaw. Maayong buntag, Doc Heidi. Maayong pagbalik sa atong programa. Kumusta na, Doc? Hello, good morning. Good morning, Miss Cecil Kibod Castro, for inviting me once again, to this program. Kaniadto, Doc, dinhi sa ato ang programa, atong gihisgutan ang kamahinungdanon sa ato ang kasing-kasing. Karon, Doc, maghisgot gihapon ta kabahin niini apan aduna na puy kalabutan ang diabetes sa ato ang topic rong buntaga. Kay Doc, unsa jud ang koneksyon ning sakit sa diabetes dinhi sa ato ang kasing-kasing? Okay. Dako gyud kaayo ang connection between the two diseases, the diabetes and cardiovascular disease. So based on the statistics in May 2020, out of 63 million Filipinos, it's about 4 million of these Filipinos are diagnosed with diabetes. And about 52% of this 4 million Filipinos, ang ilang kasagaran ani nga cause of death is about cardiovascular disease. Doc, para sa impormasyon sa ato ang mga viewers, unsa ning duha ka klase sa diabetes? Okay. There are two kinds of diabetes. We have the type 1 diabetes, autoimmune disorder that prevents the pancreas in producing the insulin. So kani siya is usually makuha ni nato tungod sa atong genes, ato ning makuha sa atong mga ginikanan. However, there are also some diseases that would cause diabetes type 1. Isa ani kaning naatay mga infection sa mga virus. Another is the type 2 diabetes. So ang kaning type 2 diabetes, it is a kind of kanang diabetes wherein there is insulin resistance. So meaning ang atong lawas dili kay siya mo respond with the insulin that is produced in our body. Dok, kung saan paglikay ni ining ikaduhang type sa diabetes ay as I understand, mura siyag ma-acquire na lang tungod sa diet sa tao, no? Unsaon ni siya pag-prevent, Dok? Okay. There are two possibilities in having this type 2 diabetes. Number one, pwede gyapon siya genetic, and another is the acquired. So, ang isa manggod ani ang hinungdan nganong maka-acquire ta because of the lifestyle nato nga mga habits. Karon, Dok, nga daghan kayong naka-stay at home and halos tanan trabaho online na. Pati ang mga klase sa mga kabataan, online na usab. Pirmi na lang maglingkod, sedentary na lang. How will these activities affect our heart, Doc? If less ang atong activity, ang atong mo affect ni siya sa atong overall, sa atong body. Like for example, imong cholesterol will start to go up, if di ka mulihok, then there's a possibility to become obese, or overweight baka And with this, kung naa na kay taas nga timbang, maka-affect pud na sa imong blood sugar level, maka-affect na siya sa imong cholesterol level, thus leading to cardiovascular disease. Doc, subay niini aduna mo'y kampanya nga gipahingusgan karon ang For Your Sweetheart campaign. Unsay tinguha ninyo niini, Doc? Okay, kaning among campaign For Your Sweetheart, this is to raise awareness to our viewers, to the Filipino people, ang connection bahin sa diabetes ug ang cardiovascular disease. So we have to take note that diabetes per se, dili nato tan-awon ang sakit nga diabetes alone, but there is beyond that, pwede gyud nga naay lain nga maapektaran, including the heart. Thank you kaayo, Doc. Sa panahon nga inyuhang gigahin kanamo, Doc, doon na ba kamoy mga website or asa mo makontak para sa ato ang mga viewers para makakuha sila og mga impormasyon? Okay. Sa atong campaign karon, naatay website nga angay nga pwede ninyo mabisita para kung ganahan mo more information, and also you can visit katong Framingham risk scoring. We can have the www.foryoursweetheart.com.
So kana pwede mo adto dito nga link and then daghan mo yung mga information nga pwede ninyo makita. Doc Heidi, daghan kayong salamat, Doc, sa mga tips nga imuhang gihatag karong buntaga, Doc. Thank you so much. Thank you, Mrs.